buntag may udto may hapon na to dra mga bayot. Adlaw karon nga Martes man gyud diri sa ako ang himutangan. Sayo ko nakamata mga bayot alas 9 na sa buntag diri mga bayot. Kay naami lakaw karong adlaw na ay meeting ang ako ang kagupa din sa ilang business. Unya ubanon ko nila mga bayot kay kani laging gwapa ta. I-introduce gyud ta og unsay mga kalihukan ba. Kay feel nila nga bulahan kay silang nakabinalayin ako. Charot, lisyo eh. Then aron presentable po talang taon dito. Magpagwapat ta mga bayot, bahalag way ligo, basta kay gwapa. Ana ra ka sayon. So namutang ra ko diri og kuan mga bayot. Bitaway naligo ko ganina mga alas 8. Munang nauga na akong buhok. Kay gadali-dali lagi ko kay natulog pa akong anak ulan tawa ninyo. Natulog pa na sa akong luyo pero gasaba-saba ko dinhi ang ako ang mga kagupa. Sayo ka sila ng mata, sayo ka sila ng lakaw, kaya na sila lagi oy atinan karon nga meeting ba nila mga bayot, meeting di avance, lisyo. Ato nang kilaya na ato ang pulo ka bukilay din ha mga bayot para maporma po na siya din ha. Ayaw niyo napansin na akong naungad ako kayo kay ang kamera akong gihimo og salamin. Bagdisan na gud po nato na din ha para maporma po na tawag kilay din ha mga bayot. Baglisag ka duha, brasan o ikapulo, kilay na. Dinhi mag-meeting sila. Kuan sa mga restaurant. Hiningon nang ako ang brother-in-law nga ang venue kuno sa meeting. Chinese restaurant kuno. Kuan kanang dadon po namo ang ako ang bahandi mga bayot. Kaya nyag Ginoo, ibilin lang ang tanan, ay lang gyud ang anak. Ato nang kuan, ato nang butangan na ato ang mata din ha. Aron mabaw na. Kay lalong kailang taon, murag atabay ba, buyag. Lihok akong anak anang pagtabi-tabi na ko. Di man lang ta ko muuban, anya pa uban lang jud ko sa ako ang bana kay kanunay ragig kuno kung nasa balay. Munang muuban ka mga bayot, yawat ka nang makita po tagwapo dito. Dinhi sumubi-bib kayo og ato arang kagupa mo ato ang kuanon. Ato ang lantawon. Luoy kay sinday tabib, o lantawar guna ninyo na ako ang cream. Amerikano nga akong bana pero akong cream gadaginot ko ako pa nang gitunga. Nabuing. Inana si inday tabib gyud. Ngingnan ko sa akong bana gahapon kay ako maning nakitaan ko niya bang gitunga nako. Kay naapalagi daghan sa sulod do, sayang kayo biya. Ingon siya og kanang nahurot na imong cream ko nga. Ay klaro nang ako nang gitunga. Ningon siya mo palit og ma. Siya nga ilabay na ay nasig tunga-tunga din ako napay matilok sa ilalom. Basta kay napay matilok o tilokon gyud. Kay maro man gyapon istorya ha. Cream ra man gyapon nang nasa ilalom. Magpa hamis-hamis pud ta usahay. Kaya wat lang magwapa o naamang gani oy gwapo ditong waiter. Imbes dako kay atong bill, i-free na lang sa atong kagwapa. Lisyo. Ato nang pugguan na dira atong buhok aron di po na manindog unya og makita gwapo. Kay imbes street ka na lang taon karon oh. Nang makita na dito gwapo then dili kay taas og ilong nya hamis kay nawong na manindog unya na malisod na. Porma nagtaw-taw sa basakan si Celestina. Dayon, mga lipstick ta aning gipalitan kog lipstick sa ako ang bana mga bayot. Pero kaning lipstick way ko mangay. Pula pa kay sa sweeties. So ato gyud pa ning gamiton mga bayot, di ta maginarti. Kaning naunga. Way angay og maginarti. Tangan sa nato nag lip therapy professional. Total action. Kamo na ibasa ng uban kay Russia na. Dayon ato nang lipstick na ato ang baga kay nga ngabil, nga murag kubal. Magdali-dali ko mga bayot kay unya mata ni Karina, ako siyang liguon, dayon ilisan manglakaw nami. Kay ang time nga ilang giingon,
alauna sa hapon o udto. Unya kay manghapit pa mi sa kuan mga bayot, manghapit pa mi sa simbahan kay yawat na lang pud ba nga makuhaan ko ana ato ang mga sala din ha nga hinawayan na ba kayo. Manghapit pa mi sa simbahan, dayon diretso na mi dito sa kuan sa mitinganan nila. Ganahan siya makigmeet ba? Ganahan siya makigmeet og Pilipinang gwapa. Mo nang si Celestina way duha-duha. Meet ta din hay ko man makigmeet unsa may nahanag magmeet-meet taon ay nga di man ka moburos og makigmeet ta. Nya wa na pag-asa. Kay wa na nanay ko no. Nanay binhing nakasalalay sa mga kamot ni Celestina nga angay atimanon ug angay panggaon. Ready na niya, okay na niya ko ang kahimtang oh. Magmanaod na lang ko niya og mga burluloy aron ingnon putag sosyal, bahala gud og apikig na mong basta sosyal lang tawon ana. Hapit naman day ko na humano pero nakalimot ko og kuan. Pabalod sa akong pilok, pabaloron sa nato na. Oh. Ana ora na siya oo. Lihok ko nang kamotor mo balod na siya dira. Okay. Mamaak na usahay ning akong pabalod sa pilok. Dayon, magamit ta diri og kuan. Waterproof kuno ni nga. Pangbutang sa kuan. Pilok. Bana kay sa gawas mga bayot kay daghang kuan ba? Daghang estudyante nangagi. Okay na kayo. Manutbras na ng tani para hindi na yelo na ato ang hipon. Unya anig atubang na tugisi-ngisi. Okay na. Pila ramang good taon ay pagpa-make up taon. Ay kay higo raman na siya kuanan din ha. Kanang tabon-tabunan ng mga dakal-dakal sa nawang ba. Diri ra gyud namatay si Harot na ako sa ako ang kagwapa. Pastilan dolor. Mani ganahan nila nako kay ug mag-makeup ko kanang kuan ra kay ba. Gamay ra kay mo akong isagol-sagol o gamay ra kay mo akong ihaplas ara akong nawong. Sila mangudri og mag-makeup ug mulantaw manggali ka sa nawong, mausab gumikan sa baga gid siguro kaayong foundation nga ibutang. Unya dili na sila mag-makeup dinhi basta mga puti nga mabaye. Dili na sila ma-makeup o puti kaayo ilang nawong. Ila nang ipa-dark ang ilang foundation nga ibutang sa ilang kadagwayan. Ana na-share na ako. Base ako ang makita ba sa ako ang pag-meet bitaw sa mga barkada sa asawa sa akong bana. Ulantaw ko sa mga kadagwayan. Ang mga foundation nga ilang gigamit plain nga brown or dark brown. Dili jud ingon og white nga katong mura bitaw ng hilamos og pulbos katong nakadagma og harina dili. Sana na ang buhok ko. Nag-ilis na lang taon niya. Okay na kay na. Murag nanay lang taon ba. Sumoro to mga bayot. Madto na ko sa kusina kay magbuhat ko og kalanon sa akong anak. Guwapa kay ang kusinera karon no. So hapit na din naluto ni ako ang sabaw o soup nga ako ang gigama sa akong bahandi mga bayot. Gabula-bula siya. Umbot nga ano ning gabula-bula nga umunta na ako ni butang hiog tide. Pero okay ra gihapon kay nilami ni siyang pagkabuhata. Basta ako'y magbuhat. Ako ra nang butangan unya og butter gamay mga bayot. Tilawan sa nato nig lami ba ning unsa tabang banig asgad baka ni. Balik-balik ding soup nga ako ang gibuhat sa akong anak kay mao man po'y ganahan gud niya. So malisod pagbuhat ug lain nga kalanon ug di siya mukaon useless ra gihapon. Takluban sa nato na dira ato sa nang pahubas-hubaso ng sabaw. Nanaday mi diri sa simbahan. Before mi moadto sa Center City, muduaw sa mi dinhi sa among galamhan nga amahan. Munagko tra mi, then modalikyat ra mig simba. Wala kayo tawo karon kay di man gud Sabado, di po Domingo. Weekdays man karon so ang mga tawo busy sa ilang pagpanarbaho. Nagbaklay ra day mi, dala soroy-soroy pud ni. Wala ni gadala nga kuang mga kagupa og car kay kahibalo ko nya mag-inom ni. Pinikito mangud kayo ni sila dinhi. Mao din ni view dinhi nila dinhi sa Center City. Magabi lingaw kayo ni kay naamay banda dinhi. Sa kanhi kuno dinhi kuno silang Harot magsalom-salom. Ila ning gihimo og swimming pool. Karon bawal na. Gihimo na lang ni nilag venue
para sa kalingawan. Daghag tawa day karon kay init man dinhi. Kani man gud sila ganahan sila mo gawas basta init. Di na sila batiyo og kakapoy basta init gani. Ganahan na sila magsuroy-suroy. Mao ni ang town gyud nila diri sa Center City. Daghan kay mga tourist manganhi. Daghan na kay sila pa flower diri mga bayot. Sa mga bulak nga utot-utot dinhi daghan kaayo sila og bumbil bakhani o rose bakhani. Lailahig color na ilang pagka-rose dinhi. Napo day sila hotel diri nga gasinaw-sinaw ng haligi. $60 kuno ang per night dinha base sa gingon sa ako ang bana. Mga bayot na ibato diring taas kaayo. Dahil nilang fountain kaning fountain na mainom ang tubig ana. Nahibong kuan nilang decoration na kaingon kog naay kasal sa sulod. Shop man din sa mga jewelry. Nakaingon ko unsa kay ga pula-pula man. So mo ni venue sa amo ang anihan karon mga bayot so ug naay meeting nagikaon. Mao ni ang Chinese restaurant dinhi. Dayo pa man untang December gasiga-siga naman nilang series. Lingkod din si Karina sa iyang lingkuranan. Actually amo na ning gipa-reserve before may minanhi. Mas maayo man kung magpa-reserve para ready na ang table inig-abot nimo. Nahibong kuan niya akong plato. Kay murag taklob sa kaldero. Kaya giparisa na ning amo ang kutsara nga gold kaayo. Patsada ni ilang bungbong dinhi. Kahingkat-kat ng mga suga. Oh, hi day sa waiter din ha. Mo na ginaingon og hi dong available pa kadong. Ang sudlan nagtubig sa kong lulusaw na ilang gihimo din og dekorasyon. Humana ni migkaon ang gawas mig duha ni Karina. Kay mo lang taw siya ning naigabanda. Nahibong kuan ng tigulanga. Kay ganina nagpangamay siya ni Karina. Di ay iyang pasayawon si Karina. Si Karina pong gaulaw-ulaw, awa gyud sa ayaw na hitabo. Kada adlaw day nagkalingawan diri basta manhi ka sa Center City. Kani ding tigulanga, sige ni silang sayaw-sayawong duha. Dayon na ay motunol po nila og kwarta. Patsada ko ning trabaho kay malingaw pa ka makawala pag problema. So nami diri mga bayot ko nagtawa na niya ang background. Naay pa music diri mga bayot. Nagtawa sa mong luyo. Oh. Naay pa music diri mga bayot. Si hi lang ka. Hi. Gipalitan nagbalon si Karina, aning babaye nga hatag niya ganina og sanina. Buotan man ning bayhana, unya gwapa og simple ra. So hi, hello, welcome back mga bayot. Nagkauli na gid mi diri sa balay mga bayot. Mag-alas 9 na diri sa gabi pero hayag paghihapon sa gawas. Okay kayo among meeting ganina mga bayot. Kaya nga ang ka-meeting gwapo pero naanay asawa mga bayot. Pero gwapo buotan siya mga bayot kay lahi man ni sila diri mga bayot good kay o kanang na sila oy ka-meeting mga bayot. Kanang mo great gid ba og hi, hello, dayon magbiso-biso mga bayot, dayon sa atuwa gani atay kaila or naatay na kamit, dayon mas gulang pa kaysa nato, di ba mo aminta sila diri mga bayot, dili sila mga main mga bayot, pero makigbiso-biso na sila ana din mo hug na sila mga bayot. Mao ginaila ang patakaran diri mga bayot. So kiri kayo ang amo ang paglakaw-lakaw ganina bisag init kayo, amog yung gi sulit ang amo ang paglaag-laag mga bayot kay talagsara kayo may makadto sa Center City mga bayot kay busy kay ako ang makagupa sa ila ang pagpamaligya og lugod og pakang. Ganina sa among pagmet nag-istorya-istorya pud mi ato yang asawa pero gamay ra gid ako ang nasabtan. Kay ang iyang inistoryahan Russian mga bayot. Moistorya man gani siya Armenian o makasabot ko. Pero makalimot siya mga bayot Russian usaha iyang maistorya nako niya. Di ba ko kasabot og Russian mga bayot? Ang ako ang nasabtan mi Bisaya ra. Natay mahibawag in English pero yes or no ra ana ra. Pero ang iyang asawa di kay balo mo in English mga bayot. Pero buutan. Klaro kay buutan kay gitagaan ko niya og gift. Wa ko'y gihatag niya. Wa ko'y gihatag niya mga bayot pero siya na gihatag nako sa nina pero dili para nako para sa akong anak. Pero okay ra kaayo mga bayot kay naagi hapon tay na kuan ba naatay nakalkag o naatay na dawat. Diri ra nako tapuson na ako ang video mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye.